mga friendship nato diri ko ng friendship sa tawag ani diri ta makita ang pangbusasan mga friendship mga kaso-kaso ba diri dalon ba so, nato delivery diri kang mamunet dara 17 chip pay sukli kuan chip 300 Munit makani, munit. munet katong gamay nga madam Dili munit nga. wala ra ba pilido chip Sabi masige mao yatay. kani nga lugar mga friendship ang ganahan puy-an sa mga maritis kidagang gigi pangpusasan diri Yara siya. okay ya chip Sita de ko na siya, Sita. si ya Sita dyan. kulba yung pangalan chip Iyo ko pangalan Sita dyan. kuan ba hybrid ba curious kang tan-aw sila bang sa kaso nila usas grabe no daghang pwede matrabahoan kung paano mangitag kwarta ano ipagig tinarong pero ano man yung naayong mabuhat og kan ba kapait kinabuhi sa kalibutan. Paano masabi? Kapit sa patalim. Kapit sa patalim ba? 150 ba? 150. mga friendship huwa na ilang paingnan kasi klase mo binaktan ng mga tao ko na tao nga nidako sa lugar nga kung asa dili sila madisiplina silang dinikanan dili matrain og sakto kung say tama o mali sa delikado o dili wow. buhay parang life so mau to mga friendship tigilan na natin mga katramahan natin check pa ni chip ang kutsi kung nabay laga sa lalom tawagan si madam mga friendship. Hello? Hello ma'am, ngapon ma'am, nakoy delivery ma'am. Nana? Yes ma'am, nanako sa gawas ma'am. Pila gani? Kuan ma'am, 1160. Sige, kain mo na. Sige ma'am. Anak dirada friendship, lambing ba? Lambing juga customer na. Juga parang ingnon nga gahi ka. Gahi ka di ka matipan. Pero di gyapon ta ma-expect og tip siyempre. Pero lagi di kasagaran ng tip. Tip ba kan tipan imong baba. Eh ma'am. Eh ma'am. Salamat. Sige ma'am. Ito si madam. Naniniwala
Bahala na ako sa forever Magmula na nakilala kita. Ha? Ay. Be the one to break it up, so you don't have to make excuses. You need to find. Bata katinghog ba eh? Lainan eh, muna tag kuha mga prinsipyo eh, babae ba kay takatingog ba?